karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Wala akong kasabot sa akong kinabuhi. Lampad kayo ako. Kent, kanang problema no, malabang na gyud na nato bisan unsa ka bugat. Malabang na tingali nila akong tanan kung kwarta lang ang problema o pisikal. Pero lahi ang akong problema. Personal kay ni. Sakit ang akong dugan. Kent, Ay, yasa. Tabangi ko nga mo palayo na ako si Claire. unsa? Naglaban na kaya akong sa akong kahimtag karon. Bisaw-saw na akong una-una. Diligyan ako madawat nga si Claire ang mahimo na akong asawa. Mao na ba gyud ang imong gibati? Nganong imo man siyang kibaw na ka. Katong ako nakita, ang nahitabo man to. Nahubog ko, Ayesa. Wala akong kalibutan kung unsap niya ako nabuhat. Pero nagduog man mo. Nahibaw ko nga naa siya. Pero, danag nang hitabo. Amot, nagbasol ko kung anong nagiinom pa ko niya. Mao na ang rason nga dili na gyud ko mo inom. Kay dili mo gud nato kontrolado ang atong buhaton kung makainom na ta. Kung ako pala ikabalik ang sitwasyon. Mao gini atong hinaon-naon. Nga kana mahitabo. Dili na gyud nato ma-repair kung mahitabo na. Igot na lang ta mo dawat sa mahimong resultas na hitabo. Ayesa, Kent, kung sa may resulta sa imong giingon nga sipiat, imo na lang gyud nagdawaton. sumusubot ka nga. Pakaslan ako si Claire. Kung an. Kaya kung makasal ni, maghapos ako sa kaminyoon nga dili na ako kagustuhan. Sa mong una-una, kung sa kayo may tabo sa mong panagtipon. Gubot. Oh, naaram din na. Pero, di masugan mo mahimong talikdan ang imong tulubagon kung mumabdos man si Claire. Tabagin lang ang ampo nga. Madili lang unta siya mong abdos. Ha? Ayesa, bisan kamay. Wa na gud ko'y gusto ni Claire. Hinda, uy. Labara sa na ng problema ni mo, uy. Best friend magkata. Tabangi ko nga makikias ining mong sitwasyon. Dili na makaikyas na ko si Kent James. Uy! Blagrugaw! Geta si mong ginom karon. Kinalay healthy ko. Aron kon mumapdos man ko, wa gay chance nga makuha ang baby. Uy, nangandam lagi kang daan. Syempre, kay mumapdos man gyud ko, James. Oh, nala, mahuman ka. Ha? Pero, Unsa man sa pero ni mo diha? lagi. Lagi. Ano day ka? Mura man kag nagduha-duha nga mumabdos ko, ha? Mura mo kag naniguro kang mabdos kagod. Tumuti mao ni mahitabo. Mamabdos ko ug pakaslan ko ni Kent. Nala eh. Nala ka. Siguro ka. Pero, andam na kang gubay mong lawas. Para ni Kent, andam ko. Uy. Determinado na kayo kong igagaw na. Nga mahimong asawa ug inahan sa umabot. Yes, James. Kay nagkaedad na ko. Ug di na mahimo nga magpaabot pa ko nga maglisod ko sa pagpanganak. Mo nga go na ko nga mahimo kong mami. Basta si Kent ang amahan. Sakto na gaw. Para di ka paparehato akong miga nga gili pangalan. Wagin mo mabdos. Sige gaw, larag ka! Kadaghan ba ni ini atong hinabahan ma, uy? Aw, hunay ba? O naman kas ato mga amo nga kadasingot ana Elis. Hinoon. Humot man sad kaayo ning ilang mga bulingon. Aw, mao man gyud ang mga dato, humot ug singot. Alisa! Oy, hala. Naunsa naman sa ron? Nanawag naman sad si Mr. Lonely. Mr. Lonely. At tuon na ako, maha. Ngano nagkabuang man ka? Ay, dili mahimo magdugay paabot si Mr. Lonely, ma. Sige na. Mr. Lonely, kinig yung anak ka. Ay, maldita man taning akong anak. Nganong magkabuang man siya sa usalang katawag ni Sir Hans. Si Sir Hans sab, naggahi lang tingog ani niya.
alagad sa gwapo og sa puton kong agawon? Gibugal-bugalan ko nimo. Oo man. Pagilis. Kanang isulob. Uy, para dagat? Panty o bra? Di ko musuluban na Sir Hans, uy. Di lang ko musuluban ng bra o panty, Sir Hans, uy. Ignorante eh. Di na braog pante. Simsot na. Tupis. Ha? Pero, mura magyapon nagpanty o bra. Di lang lagi ko musuluban na. Huwag ka nang dili man. Magrasunis magud ko maligog dagat, good. Lahirigig ka ni Kara da. Kaya di magit ko si Kara. Noon sa ka, sir, uy. Kung si Kara, anad ang mga pangsyudad nun nga ipang sulob, ako, dili in town, uy. Bahala nagbunalan ko nimo, basta di ko masulob, ana. Ayaw lagot ka suko. Di mo ko anad-anag, yun. Sige na. Pag shorts na lang. Kanang usa mo isulob. Aw, kana hinuon. Madara na. Asa man data? Mamalit og mga tanom. Ha? Nalimot kas imong gisaan nako. Nga maghimo ka og garden din eh. Aw, di ay no, maghimo man day ko. Ah, lihok na. Ang lakaw na ta. Nangason. Si Kuya Hans magnilakaw. O Sir Kent, pero kauban niya sa Ayisa. Ha? Kauban? Asam ko sila? Na, kana ang wa ko kay Baw. Sir Kent, ayaw na lagod ka sukugod kung iuban si imuhang maguwang si Ayisa. Huna-hunaan na lang nga nagtrabaho lang o trabaho lang ang gibuhat sa akong anak. Nang, ngano sakitan man ko kung mag-uban sila. Ha? Uy, kuan ka nang... Ha, pastilan anak dong. Uy, gugma na gid tingali ng imong gibati para sa akong anak. Gusto ka man ng gugma ang akong ibate. Pero, dong, ayaw lang unag kontraha si kuya ni imo. Ang imong buhaton, si Ayisa lang ang pangga. Pero kontrolado ni Kuya Hans si Ayesha. Mausad hinoon na problema. Ug gusto lang una si Ayesha nga, higala lang eh. Maunay problema ni mo, dong. Kay, wa man jud kay dag-anan kung maunay desisyon sa akong anak. Dili man jud ko makabuot sa kasing-kasing ni Ayisa. Pero matabanggan ni mo siya na nga ako ang pilion. Maulang ka na nang. Maulang ka na ang akong ipangigtabang ni mo. Tabagan si Ayesha nga, kami ang mas bagay. Pero, wa man sab ka manguyab niya. Nahibaw na siya sa akong gibati nang. Ako na nagipakita niya. Kalma lang una, Sir Kent, ha? Ato lang unang pamation ang resulta sa mga planos imong maguwang sa akong anak. Hala, kadaghan sa buwak. Magpili ka kung unsa imong itanong. Hala, uy. Kamanga mahal sa dini, uy. Ayaw tanawang presyo. Sige na. Pagpili na. Kaya ng klase sa rosas akong gusto. Mahal, tanawa ang mga rosas. Nindot kay sila nga itanom. Sige na. Sige na, mahal. Pagpili, anak. Aron atong itanom sa luyo sa bahay. Kananta ng klase sa rosas ang akong gusto. Sige. Pagpili na. Mahal, ganahan ko nga diring dapita ang daghang rosas. Unya, magbutang taog orchid diring dapita. Ikaw ang magbuot, mahal. Panindutan ning atong paraiso. Mura na unya og para iso ang luyo sa inyong bahay ini, Sir Hans. Parehas man mo og gusto. Ha? Nikinsa man? Oh, wa. Pamili na diha. Lain na yung patasan ni Sir Hans, eh. Mura kini siya iring ko magat. Pero, ako na lang magbuot ko insaon ako ang garden sa luyo sa ilang bahay. O kung unsay akong itanom dito. Ang anong niya mata din sa iyong beach house? Sir Hans?
makakita ka ng usa na mo ka cottage? Ha? Kay, unsa man din ang maong cottage? Mao ka nang giangko ni Kara. Gamoy among cottage kung mo anhimi dinhi. Busa, Busa, unsa sir? Sir, unsa naman sa imong plano? Ayaw itaon ko himo ang kara, sir. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!